Bay, basig, ganahan mo palit og motor bay. Nakoy motor baligya. Pila may baligyan man ni bay? Kani siya bay, mahal gini siya bay. Kay bag-o putos ang bangko bay. Bag-o kayo. Nya. Nakoy side mirror nya. Bag-o kay gligi do. Ayo. Na. Toyo. Perti gining ko ana bay motora bay bag-uha bay tanawa mapay pag-ilis nako gani nya bag-o pa siya change oil pa niya bag-o nya napay brake imo gahi kayo di gyud mataraw gani grabe bag-uha gid bay. Pila mo gid last ni mo ani Noy? Kani siya kung magkasinabot makuha rin mo sa baratong presyo. Pilang bilas nyo anay boss? Matay, ganyan na rin basigang yung anak niya. Wala mo na ni nagkakuan, sinabot? Ang last na kuan 150 mil kay bag-o gud tanan god. Uy! Maon na yung kuan ba? 150 mil ba yun? Sus! Sino man ibigod mo? Nabuak na gaya na Tura. Apagi putres sus! Bawag pa sing na dahil ng gasgasa motora. Ungasag na mo. Sus! Lugos kayo makita ang litra ni. Usap pa na yung paglantaon sa sa brigada pa ni motora ni. Sus! Hango pa siyang ngipon. Apay break. Gahe pa siyang naw. Motora ni. Lawgaw kay ka ha? Dahil na ramih nang iwayan niyong usang tao. Kau apil-apil ka, basig hango karon ni Gos ang kumo. Ako bay dili ko gustog away. Ang ako lang magkasinabot sa atong presyo. Presyo man dahil inyong gikuan ba, di kay manaway mo sa kong motor. Kay basig maigungo ni kong kumo na. Kalog yung abil. Porte naman mong ito ka bay. Malakaw lang medita din lang yung palit ni mong motor ay. May pagmulit na ni. Tuntang, grabe inita na Ya, atong ulo po, magkana mga apel ng kainit. May pagmulit tanin, tuntang, grabe inita na Ya, atong ulo po, magkana mga apel ng kainit. Ditso mo sa gisugos yung inahan. Ay mo hapit-hapit hangi-hangi ari kong motor nga wa may ayo. Maigo pa mo sa kong kuma, malungting pa ng naong ninyo niya. Ako ba, di ko gustog away. Ang ako lang Uy! Bay, basig ganahan mo palit og motor ba? Nakoy motor baligya. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay lagkabala ka kay tarungon mantika. Nya librihan tigag load, magtiksanay tanduha. Pas ko mo reply, di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa tuntok nga di makasamo. Adli at topic baby, di ka maglato.